Yung buntag kaninyong tanan mga ka-subscribers, mga Kaling TV. So niya kita karon dinhi sa Dinagat Island. So ako ipakita kaninyo mga Kaling TV ang unsa kanindot ang Dinagat Island, ug unsa kanindot ang mga view, mga mountains nga nindot kay to makita. Mo ni siya ang Matingdi San Jose Dinagat Island nga pantalan diri ang sakayan kung matuta og Surigao City. So kini nga isla nga imong makita nga niya karon nga akong gi-focus karon dinhi sa video, mo ni siya ang lungsod sa Dinagat. So makita nga bago pa ang mga tao niabot gikan kini siya sa Surigao City nga lansa mao pa ni siya pag-abot. So mo ni siya ang port of Matingdi San Jose Dinagat Island. Mo ni siya ang daungan ng San Jose Dinagat Island. Makita ang nindot kayong view sa bukid nga dunay mga kalubihan, dunay mga balay. So kadtong wala pa makaadto o makaanhi sa San Jose Dinagat Island, ani na ta dinhi. So kay kung makaanhi mo dinhi, dili gid mo magmahay tungod sa pagka nindot sa environment nga inyong makita, ma-feel o labaw sa tanan yung makita ang nindot kayo nga mga kabukiran, nindot kayo nga mga isla, o nindot kayo nga view sa kadagatan nga ito makita. Ini siyang lansa nga inyo nakita karon, gikan ni siya sa Surigao City, paingon ni siya sa San Jose Dinagat Island. So nako sa sulod ani sa lansa mga Kaling TV. Bino mga Kaling TV, ayaw mo kalimot no sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, Ling TV. Aron nga masundan ninyo ang ako ang mga videos nga akong i-post sa ako ang channel. Ayaw po mo kalimot sa pag-share aron nga daghan nga makakita labi na gyud sa mga wala pa makaani sa San Jose Dinagat Island o sa Dinagat o Dinagat Island. Shout out sa tanan yung mga Dinagat non, sa tanan yung mga taga San Jose, taga Dinagat, taga Valencia, o sa mga taga Basilisa, taga Abaca, o Loreto. Shout out. O mayo-mayo nga pagtanaw ninyo nining video nga ako ang gihimo nga kining video. Kung kamo naka-adto na o naka-anya na sa mga lugar, so dili ni bag-o para ninyo. So kini nga video ato ning gipakita o ato ning gi-post for the sake sa mga wala pa maka-ani nga gustong makakita unsa day kanindot ang view sa Dinagat Island o Dinagat, mismo Dinagat versus Dinagat. So mo ni siya ang area sa Dinagat Island o mismo sa mismong lungsod sa Dinagat kining island kalat na. Shout out sa tanan ng mga YouTubers, sa tanan ng mga vloggers na mga YouTubers. Shout out ninyo mga ka-subscribers, mga Kaling TV. So hopefully nga makaadto mo dinhi sa Dinagat Island. Daghan kayo mga lugar diri nga nindot kayo nga nahimong center of attraction sa mga turista labi na gyud sa Kagjanaw. So nindot kayo ang 1,000 steps nga hagdanan paingon sa bukid sa katong gitawag Stairway to Heaven. So usa pud na siya ron nga nahimong center of attraction sa lungsod sa Kagjanaw, ang Stairway to Heaven nga taas nga hagdanan
mo sa bukid nga gitawag Red Mountain, Stairway to Heaven. So ani na mo dinhi aron nga makahimo mo sa pagtan-aw sa tindot kay nga mga tan-aw sa Dinagat Island. So dinhi nga video din ako nag-video nini mong bangka nga nagdagan. Mao ni siya dinhi gitawag baybay sa kanmingi lungsod sa Dinagat. Gitawag ni diri nga area of White Beach kanmingi lungsod sa Dinagat Island. Bisan pagunsa ka dagko sa balod, dili kita mabalaka kung kita dunay pagsalig, so dili ta mahadlok mabalaka bisan pa man sa mga baloron nga kahimtang sa imong pagpanaw sa imong pagkinabuhi. Dili gyud malikayan nga dunay mga bagyo nga mga unos sa mga pagsulay mabot sa ato kinabuhi. So kani dinhi mao ni siya ang Barangay Luna nga kuha di rin ako nagtindog nini nga pag video nako nata dinhi ini nga area sa Barangay Luna, San Jose, Dinagat Island. So ato inyo makita mga Kaling TV ang nindot kayo nga mga kakahuyan gitawag breathtaking of Mountain of Luna, San Jose, Dinagat Island. Medyo hangin-hangin na ang akong pag-video ini tungod kay kaming magud ang bagyo niini. Dunay bagyo nga tawag bagyong Krising. Mainungdan nga medyo hangin o medyo dili mayo ang dagatan nato medyo dagko gud ang mga balod. So kini nga area dinhi mao ni siya ang mismong Dinagat katong dagat nga akong videohan. Kilid niya na mo ang pantalan sa Dinagat Kaling TV. Medyo puso ngayon na ito makita nga medyo ang dagat medyo malabo, lubog siya tungod sa bagyo nga Krising. Una nga ang dagat medyo dagko siya. Okay, welcome mo sa San Jose Boulevard. Muna siya ang pantalan ng mga ka-subscribers sa San Jose nga karon padayon pang gitrabaho o gipalapdan kini tungod kay gipang dakan o gipataasan kini nga mao nga boulevard pantalan nga sa karon under company siya constructing mo trabaho pa ni siya ron padayon pag trabaho ani nga mao nga boulevard sa San Jose, Dinagat Island. So kini nga area mao ni siya ang area diin banda sa Libho, Dinagat Island. Mao ni siya ang dalan diin dool na sa Libho. Kini siya nga dalan dinhi mo ni ang padulong sa Valencia katong palugsong nga paingon sa Valencia. Shout out sa tanan nga taga Valencia kag Janao, Dinagat Island. So mo ni siya ang dungguanan dati sa San Jose, Dinagat Island sa mga barge o sa mga lansa. Nindot kayo ang area o makabukira itong makita. So mo ni siya ang Barangay Valencia, Caljanao, Dinagat Island. So ato makita diri nga kani siyang area na ani siya na ilado ni tungod sa ang barangay tungod sa mining. So napoy mining dinhi ang lugar mga Kaling TV. Ayaw mo kalimot mga
higala no sa pag-subscribe sa ako nga YouTube channel, Ling TV, o sa pag-share. O salamat kayo sa mga nagsubaybay o nagtanaw sa ato ang videos sa ato ang YouTube channel. Shout out sa tanan nga mga vloggers, tanan nga mga vloggers na mga YouTubers, nga mga taga Pilipinas, o bisan pa man sa lain nga nasod. Shout out ninyo din ha, o maayong pagtanaw sa ato nga video dinhi sa Dinagat Island. So mo ni siya ang Bards Sulansa nga gikan sa Surigao City nga mudunggo ay na dinhi sa Pantalan sa San Jose, Dinagat Island. Okay, welcome mga higala, mga kaibigan sa daungan ng San Jose, Dinagat Island. Maligayang pagdating mga taga Dinagat.